Uy, bye. Ay, ako ada yung plate tas recess. Mao lagi na. Bahalag walay assignment. Basta na ay pang-recess. Wow. Siyempre. Mao lagi na ba? Tinuod jud ni. Naagi makaritit aning style na ba? What? Kinsa may makakita ani nga video ni. I-share lang ninyo kay tinuod jud ni. Naagi makarelate nga ani ba nga kana bitong siguruhon lang ang kuan pangayo ang katong balon kining unsa ni kining pang-resist. Bahalag mga way kining walay kini unsa ni? Kini bang mga assignment? Oh. Tinuod man jud. Oh. Patyas ning trabaho Daghan jud mga ego aning mga estudyante ba. Oh, na. Tinuod man gina. Ingna kog baka kon lagi. No. No. Maran! Ikaw na lang mag-ako. Wow. Sana all.